Okay, welcome sa tanan, welcome sa atong devotional. Karon natong pagatun-an kining unconfessed sins. Kining sala nga wala bitaw nato na pangaypasaylo sa Ginoo, unsa may effect ani epekto sa ato ang kinabuhi. So if you have your Bibles, please open your Bibles with me arita sa Psalms chapter 66 verse 18. If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. May the Lord bless upon the reading of His Word. Now, dili ma-deny nato nga kasagaran natong mapangayuan og pasaylo nga mga sala. Katulang dagko, katulang mga nagilty ta, katong mga sala nga nakapasakita sa laing tao nga medyo buratag na konsensya bitaw sa tong gibuhat. Usually maotoy magpabilin gyud nga kanabang nga guilt sa atong heart ug sa atong mind at tungod ana adi ta mahimutang ato ding pangaypasaylo sa Ginoo. Pero kabalo ba ka nga daghan tag mga sala nga nabuhat everyday nga mga gagmay lang, mga sala bitaw nga dili ta aware nga sala di ay ito. Usahay pod katong mga sala nga na-use na ta sa paghimo para nato dili na kay siya big deal. Labi na kung naanad ka sa pagpamakak sa gagmayng butang, o kanabang dali na lang sa imo ang paghimo-himog storya, pagpamakak, kung gimo nang ginabuhat everyday, wala na kay na-impact nimo, no? Dili na kay na big deal. So usually sa pag-ampo nato dili nato na maapil og pangaypasaylo. Naapoy mga sala nato nga wata kay balo nga sala di ay natay mga kinaiya nga dili day maayo atubangan sa tao, pero kay atong naandan wata kay balo nga sala di ay to nga naaday na offend na di wa ganahi, no? Napod tay mga sala nga makumit kanabang mga sugo sa Ginoo nga atong buhaton everyday pero wala na tong ginabuhat. Ingon ang Ginoo nga every morning pasalamati siya, no? Ampo. And then usually every morning basin niya mo ditsol na tag-ambak ikan sa tong bed, ligo, yaw-yaw ginagmay, and then balaka din sa mga problema, no? Wala na ta nakahuna-huna sa pagpasalamat sa Ginoo. Those are basic biblical principles. But unknowingly, no, wala ta kay balo nga nakasala data bisan sa mga butang nga simple kayo. Ingon gi si Paul, whether you eat or drink, do all for the glory of God. So even sa mga basic na nga binuhatan, pagkaon, pag-inom og tubig, ingon si Paul nga dapat maka-glorify sa Ginoo. So inana ta dapat ka-aware nga even sa mga basic, simple nato nga routine everyday, we can still commit sin. Na importante gid biya nga once makasala ta, ato gid na siyang ma-confess sa Ginoo, mapangayuan gyud tong pasaylo sa Ginoo. Magamay man na siya nga sala or madako, pangayon na tong pasaylo. Og ang result ana ingon si David, if I regard iniquity in my heart, ingon si David, the Lord will not hear me. Dili day ma-answer sa Ginoo atong mga prayers. And mo ni siya mga reason di ay nganong atong mga pag-ampo dili matubag hangtod karon. Basin gipulaan na kag inampo, no? And then dagan na kay kagibasol, dagan na kagi-blame. Pero ang reason di ay kay nahimong hugaw atong heart sa mga sala nga wala nato na confess sa Ginoo. Ang na-confess lang siguro nato ang atong mga dagko lang nga mga sala. Pero atong mga gagmay nga mga sala nga nahimo natong habit, wala nato na pangayog confession. So, walay vacant space atong heart na occupy tanan sa sala. So unsa ang pag-bless sa Ginoo nato? Hinumduman biya nato nga atong heart mao ni sudlanan sa blessing sa Ginoo. Yes, basig nagtuo ta nga ang sudlanan sa panalangin atong bank accounts, ang ato ang kaban, ang ato abakang bulsa, no? Dili ang sudlanan sa mga spiritual blessings gyud sa Ginoo. Kay para nako ang pinaka-genuine nga blessing, ang spiritual blessing man. O mao na imong heart mo ni sudlanan sa mga spiritual nga blessing sa Ginoo. So kung imong heart occupied kay na sa mga sala, sa mga worldly things, basin ang imong priority ang kwarta na, basin nahimot ang greedy, nahimot ang selfish,
nimo tang na jealousy atong heart, na envy atong heart, no? Sala man na sila nga nag-occupy sa atong heart. Basin tungod ana nahimo ng puno ang atong kasing-kasing hinungdan nga wala nay kabutangan ang Ginoo sa iyang mga panalangin o dili gid niya mahatag. So i-challenge ti kahigalegsuon, no? Basin ang hinungdan nga nung dili gid ma-answer imong prayer, wala by pag-work sa Ginoo sa imong life, tagaig time ang Ginoo nga i-confess nimo tanan nimong sala. Repent of your sin. Lord, pasaylo ako sa kong sala nga nabuhat. And then kung nakay time, i-name sila tagsa-tagsa. Lord, basin ako'y sala nga wala ko kabantay. Lord, basin kaning mga gagmay na kong sala, Lord, everyday nga habit, ako ning pangayag pasaylo nimo, Lord. And ayaw lang pangayag pasaylo pod si mong sala. Hangyo apod siya nga i-transform ka, nga maka-overcome ka na nga mga sala nga ginabuhat nimo sa imong kinabuhi. I-pray nga ma-overcome nimo ang mga sala sa imong life. Makanker nimong uban ba? Namang gisala nga dili makanker. We are not perfect. Pero dili na license nga magpuyo na lang ta sa atong imperfections. We need to move up. We need to grow. We need to overcome those sins nga nagahinder, nagapugong sa atong spiritual nga mga potential. So higalegsuon unta nakatabang nimo atong devotional, unta nakahinuktok ta sa makadali. I-check na to atong heart, basin na puno ni sa sala, munang walay lugar ang Ginoo paghatag sa mga answer sa atong prayers. Mag-ampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder. Thank you Lord sa pagbadlong namo Ginoo nga dili na mi Lord faithful sometimes sa pag-confess sa mong sin. Dili na mi honest Lord sa pag-admit sa mga wrongs, sa mga mistakes. Please Lord, tagay mig heart nga may mong open nimo Lord sa prayer. Pasaylo ami sa mga sala na mo Ginoo nga nabuhat. Gagmay sa mga tinuyuan, sa mga wala na mo Lord na bantayan nga mga sala Ginoo. Please tagay mig heart nga pure, limpyo sa mga tubangan. I-bless Lord ang tanang naminaw karon Ginoo. In Jesus name we pray. Amen and amen.